Adlaw na pud sa biyahe, pero sigurado na to atong safety gamit ang blow bagets. B for battery. Ang inyong sakyanan, dili mo andar kung daot ang gigamit na battery. Sigurado na to nga ang battery kay aduna pang saktong power pang drive. Ang limpyo nga terminal kay masaligan ang battery. I-secure ang kable sa battery para sa safe nga biyahe. Dapat makaibalo mo sa expiration date sa battery para kabalo kanos ay pwede ni kini ilisan. Kadalasan, 3 to 4 katuig magdugay ang battery, depende sa usage, klima, ug maintenance sa sakyanan. L for lights. Ang lighting sa kotse ay usa ka importante nga safety system ug dapat i-check regularly. Pwede magpatabang sa laing tao nga nakasagawas para mo tan-aw sa lighting samtang ikaw ga-activate sa mga suga sa sulod. Una buhaton, isulod ang susi ug ibutang sa ignition mode ang kotse. Parupan, i-check ang misunod. O for oil. Bago nimo i-check ang oil sa kotse, i-off una ang makina. Kung init pa, pulat og mga 10 to 15 minutes bago ablihan ang hood. Magkuha og hinlo pero di kolor nga tela. Unya, ablihi ang hood sa imong sakyanan, pangita ang lipstick nga kadalasan ay label nga oil. Bira ang lipstick ug limpyuhi og tarong gamit ang tela giandam. Ibalik ang limpyong lipstick. Tapos, biraha og balik para ma-inspect kung ang oil kinaabot sa tunga sa duha ka dots makita sa tumoy sa dipstick. Kanunay magpa-check kung naitagas ang engine oil. Kung ang engine oil nahimo ng ito, dapat na magpa-change oil ug ang oil filter. Water. Ang pag-overheat kay mauusa sa mga hinundan kung anong badaot ang engine sa mga sakyanan. Makaresulta kani og engine failure, sunog, o aksidente tungod sa pagkawala sa kontrol sa sakyanan. Kanunay magdala og tubig o coolant para malakihan ang pag-overheat. Brakes. Limpyuhi ang taas sa reservoir gamit ang tela bago kini ablihan. Biskag gamay nga abog kay makadaot sa brake fluid. Sunod, abliha og tarong ang taklob ug i-check ang color sa brake fluid. Kung ang color niini mas lagom pa sa light yellow, pailisi sa mekaniko ang brake fluid. Kung okay ra ang color sa brake fluid, tanawa ang reservoir para may bawaan ang naibilin sa fluid level. Maayo pa ang fluid level kung nalapas kini sa minimum nga level. Apan, kung wala kani kaabot sa minimum, dungagi ang brake fluid hantod sa level bago malapas sa max. Ayaw pa sobrahi. Air. Isip usa ka driver, angay may balo ang sakto nga air pressure sa mga ligid sa imong sakyanan. Kini, makita sa door frame sa gilid sa driver's seat. Ug karon, atong tanawon ang hangin sa ligid. Dapat kanunay isiguro nga dili sobra o kulang ang hangin sa ligid, pati ang reserba. Kung murag na flat sa salog ang ligid, kulang kini sa hangin o underinflated. Kung ang sentro nga bahin sa ligid lang ang naigo sa yuta, nasobra kini sa hangin o overinflated. Karon, atong kumpirmahon nga ang air pressure sa ligid pinaagi sa atong kamot. Kung iduot nimo imong kamot sa ligid tapos humuk og luyat kini, gaingon ka na nga kulang og hangin. Apan, kung pagtuslok nimo sa imong kamot, ang ligid kay gahi ug gaburot ang tunga sa bahin, kini na sobran sa hangin. Kini nga ay may nagpakita sa hulagway sa lain-lain nga air pressure sa ligid ug para sa minadali nga pamaagi. Kung makita nimong gasiga kini nga icon sa dashboard sa imong sakyanan,
Kini gaingon nga adunay problema o aberya sa hangin sa ligid. Gas. Dapat dili nato hikalimtan unsa ang swito nga tubil sa atong sakyanan para malikayan ang problema sa makina. Adunay lain-lain nga mga lugar pwede nimo makita unsa ang gas para sa imong sakyanan. Una, anaa sa luyo sa fuel door. Ang kaduha, naa sa fuel cap. Makita sa owner's manual ang ikatulo. Kanunay i-monitor ang nabili nga kadaghan sa tubil sa imong sakyanan. Makita kini sa fuel gauge sa dashboard ug kanunay hinumdumi na dili palapson sa kapatan ang nabilin nga tubil aron malikayan ang pagsuyop sa hugaw nga natigom sa kinaubusan sa tangke. Engine. Anaa sa engine ang importante nga parte sa sakyanan nga mao gabuhat og enerhiya para moandar ug muluyok kini. Daghan og parte ang engine ug libog unsaon kini pag-atiman. Apan, naa kay mabuhat nga sakto ug paspas nga smart check sa engine bago ka mobiyahe. Step 1. I-on ang engine ug paminaw og tarong. Mao ba gyapon ang pana sa makina? Anaa ba kay nadungog lalaing nga saba? Kung anaa man, basig na ay naluag na parte. Step 2. Paglingkod nga komportable ug pag-obserba. Ibutang imong duha ka kamot sa steering wheel. Maura ba ka kurog niini sa naandan? Kung mas kurog kini, basig adunay diferensya sa maligid o sa suspension system. Step 3. Samtang naka-neutral ang sakyanan, hinay-hinaya itunog ang accelerator. Nirespondi ba dayon ang engine? Ana ba delay sa speedometer apan sa imong pagtunog? Mura ba ni kusog ang vibration kaysa sa niandan? Kung ulahi ang speedometer ug kusog ang vibration, pasabol adunay problema sa wiring ug transmission. Step 4. Simuti ang palibot sa imong sakyanan. Wala ba'y baho sa chemical o bahong sunog? Maug kadto ang mga timal-inhan nga adunay leak o sunog. Step 5. Tanawa ang ilalop sa sakyanan aron masigurado nga walay tulo. Kung aduna may tulo, obserbahi ang color sa tulo ug asa kini nagtulo. Tanawa ang engine, isigurado nga walay aso. Karon, tanawa ang tambutso, dapat dili puti, sobra nga itong o blue ang aso. Adunay daot kung inato man. Step 6. Dapat dili nimo makita magsiga ang check engine light iniguman sa pag-start sa sakyanan. Kung on man kini, ayaw pugsa o biyahe. Aduna nay kritikal nga daot ang usa sa mga partes sa engine. Tawag og mekaniko sa imong balay para sa repairs. Tires. Atong sunod i-check ang estado sa mga ligid. Unahon nato ang pagtanaw kung aduna bay burot o tunok kay kadto ang kadalasan hinungdan sa pagkahuyos sa ligid. Sunod nato i-check ang kondisyon sa mga ligid. Pwede nato isusi ang kahimtan sa thread sa ligid. Pinaagi sa penny test. Magbutang og usa ka barya sa lat-ang sa mga thread sa ligid. Kung dako ang bahin sa barya makita, pasabot nga nipis na ang thread ug ilisan na ang ligid. Apan, kung halos matubunan man ang barya, baga pa ang thread sa ligid ug maayo pa kini. Ug syempre, dili nato hikalimtan og check ang imong spare tire para masiguro nga magamit kini kung naay emergencies. Extra tip, ayaw kalimta og pagpuli-puli sa mga ligid aron pantay ang pagnipis sa thread ug mas maglungtad kini. Self. Nahuman na nato og check ang atong sakyanan. Karon, atong tanawan ng atong kaugalingon. Dapat pangutan-on nimo ang kaugalingon aron may bawaan kung angay ba magmaneho. Klaro ba ang pag-isip? Dili ba ka hubog? Wala ka bagi kapoy o katugon? Wala ba ka na stress, nasuko, o nibati og biskan nga unsang grabe nga emosyon? Dapat nimo pakalmawon ang kaugalingon kay makaapekto kini ang emosyon sa pagmaneho. O imo sa ipospo ng imong biyahe kung wala pa ka nakalmahi. Karon nga andam ka na. Itago ta ng distraction, isuot imong seatbelt ug pag-amping sa biyahe. Always remember, safe driving starts when you turn on the key. So remember these following.
blow bagets. Battery, light, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, and most of all, ourselves. The most importantly. So always remember that prevention is better than accident. So drive smart and drive safe. Remember,